The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him shall not perish, but have eternal life. But as many as received him, he gave the right to become children of God to those who believe in his name. He who hears my word and believes in him who sent me has everlasting life, and shall not come into judgment, but has passed from death to life. For ye know the grace of our Lord Jesus Christ, that though he was rich, yet for your sakes he became poor, that ye through his poverty might be rich. Therefore, if anyone is in Christ, he is a new creation. The old has gone, the new has come. All this is from God, who reconciled us to himself through Christ, and gave us the ministry of reconciliation. That God was reconciling the world to himself in Christ, not counting men's sins against them. And he has committed to us the message of reconciliation. We are therefore Christ's ambassadors, as though God were making his appeal through us. We implore you on Christ's behalf, be reconciled to God. God made him, the Lord Jesus Christ, who had no sin, to be sin for us, so that in him we might become the righteousness of God. Before we start our Bible study today, ikinahanglan ang atong pagsusi atong kaugalingon, kung nanapa ba kita mga sala nga nahimo nining adlaw, kung dili nato kini isugid ngadto sa Dios nga mahan, mahimo lamang kining babag sa atong pagabuhatong pagtuon sa pulong sa Dios busa. Let us now use the principle of 1 John 1:9, which says, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Panalang kanimo higala nga wala pa'y kaluwasan, gamita ka ng imong free will and make the most important decision throughout your entire life. Ang desisyon sa pagdawat, pagtuo kang Ginoong Jesucristo, ingon nga imong manluluwas. Busa sa hilom, magandam tas tong kaugalingon. Let us pray. Ama namong langit no, nagapasalamat kami kanimo nining lain usab nga higayon nga kami makapadayon sa pagtuon sa imong pulong. Salamat sa imong paghatag pa kanamo og dugang adlaw. Imo pa kaming gipabuhi. Kamikan kang imong plano sa among kinabuhi nagapadayon pa man pinagi sa imong grasya. Wala kami katakos ni bisan pa ang pagpakabuhi. Kay ikaw man ang nagagunit sa among kinabuhi. Salamat, Diyos, sa imong pagkamatinumalon sa imong asaad. Salamat ni among Bible study through the YouTube ubos sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan namong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo, among bugtong manluluwas. Amen. Mayong adlaw sa tanan natong mga higala, atong mga subscribers, mga igsuon diyan ni Kristo. Welcome once again dining atong
pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Now, niya pa kita magadupot ini nga atong tun-anan nga giuluhan og the real meaning of life. Ang matuod nga kahulugan sa kinabuhi. Now, okay. Padayon kita. Ang Dios nagalatid diya sa iyang pulong nga kitang iyang mga anak, mga magtotoo, mga luwas. Gikidahanglan nga magpabilin kitag puyo diha sa atong dapit nga may gahom sa Dios, the protocol plan of God, the Christian way of life, God's power system, o gitawag nato kining operational divine sphere. Kay sa diha nga kita magapuyo diha, that's the only time nga kita makatuman sa plano sa Dios sa atong kinabuhi. That's the only place where we can fulfill the protocol plan of God for our life. Busa, wailaing dapit nga diyan makahimo kita niana. That is the only place, our residence while we are still on this phase 2 of the plan of God. So, ang mga winner believers, mao man ni ang kabubuton sa Dios nga kita mahimo nga mga mananaog, nga mga magtotoo, mga anak niya. Because God is the author of winners, He wants His children to be winners as well. Mao na nga, gimanduan kita sa pagpuyo diha kanunay sa divine sphere, operational, with it 8 gates, na ay 8 ka mga ganghaan diha. O mao ni ang mga winner believers, as we have always mentioned nga, they have Bible doctrine in their souls. Na sila mga pulong sa Dios diha sa ilang kalag. O sila lampas na sila o nakapasar sila sa 8 ka mga momentum tests. Niining atong pagkinabuhi ingon nga mga magtotoo. So, nakapasar na sila sa 8 momentum test o sila spiritually mature na. Nakatungtong na sila niya ng dapit nga na sila katakos sa pagkinabuhi, katakos sa paghigugma, panalangin or pagdawat sa mga panalangin. O they have already fulfilled, nakatuman sila sa protocol nga plano sa Dios. Busa ang Dios mahimaya gumikan sa kanang himo nga mananaog sa maong magtotoo. And ana na sila gitawag nato historical impact, gitawag nato kana sa Grigong pulong og mga overcomers, nikao, overcomers, og agathos as winners, mga mananaog. Og mao na nga, God does not want us to be losers in life. Okay, mao ni ang matuod yung kahulugan sa kinabuhi. Mao bitaw atong gitun-an, pipila na ka adlaw karon may tungod niya itong the real case of success in life. You see? Kung ako nakagiingnan nga ang tinuod gyud matuod nga yawi sa kalampusan sa kinabuhi. Ang imong kinabuhi magmalampuson, successful life, dili pinagi sa mga laka nga sugyot sa pipila ka mga secular nga mga basahon sama sa how to win friends and influence people. Popular pa na kayo pan dili na kay mga human viewpoint rawang kana, mga tinawhanon. Ang matuod gyud nga yawi sa pagkamalampuson sa kinabuhi mao nag-una gyud ni mao ang imong pagpaluwas. Okay? Mao bitaw na mao na number 1 gyud. Nag-una gyud nga essential kanang part sa atong pagkinabuhi. Ang buta ko ipasabot nga gikinahanglan nga mo sanong kita sa kabubuton sa Dios nga ang
Dios dili man buot nga naay malaglag. Kabasa ka ba niya itong 2 Peter 3:9, Segundo Pedro Kapitulo 3, versikulo 9, yun sa isulti diha. God is not willing, dili siya buot nga na ay usa. Imagine, God is not willing that anyone should perish, but that all should come to repentance. Unya na pagit sa 1 Timothy 2:4 nagaingon, God wills, iyang kabubuton, that all will be saved and come to the knowledge of the truth. Mao na kabubuton sa Dios. Mao na nga the number one yung Yahweh nga makakabot kita, makaangkon kita og usa ka malampusong pagkinabuhi, mao nga kita magpaluwas. Unsa man ang paagi, ang Dios nagalatid po diya sa iyang pulong unsaon pagkaluwas. Usara kapaagi nga ang tao maluwas. Kaya kita laging tanang mga tao, kondenado man ta. We have been judged because of atong na panunod sa atong unang ginikanan nga si Adan o si Iba nga misupil sila o mao nga mitapot diha kanilang ang ilang kahimtang nga unsa kondenado na sila nga tungod sa ilang sala nga panulundon dugangan pagyud sa kinaiyang makasasala, ang resulta patay spiritual. Ang buti pa sabot nga nahimulang sila ug ang mga katawan nga ilang progeny na duhig naka panunod sa ilang nabuhat nga when they fell in the Garden of Eden. So mao na nga tanang tao may mugson ning kalibutan na declared unsa condemned and judged. Ug mao na nga usa ra gyud ka paagi ang giandam sa Dios, paagi nga maluwas ang tao ug may balik ngadto sa Dios. Mao na nga sa panahon nga usa ka tawo dili magtutuo makadungog sa mayang balita sa kaluwasan, tumuo ka kang Ginoong Hesus o ikaw maluwas, musanong siya niya na, mutuo siya niya na, mudawat siya niya na, then that's the very time he is again restored. May uli, mapasig uli siya ngadto sa Dios. He will be baptized by God the Holy Spirit ug siya madugtong, mahiusan usab kang Ginoong Jesucristo hangtod sa kangturan. So mao kana ang unag yung Yahweh, get saved by faith alone in Christ alone. Acts 16:31 kana. Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Na ug way laing manluluwas si Ginoong Jesucristo ra. Na diha sa Acts 4:12 nagaingon usab, neither is there salvation on any other under heaven given among men whereby we must be saved. Na wa gyoy bisag usa ka tawo ining kalibutan na ang makabalik ngadto sa Dios. Gawas niya ng paagiha. Kay unsay pulong ni Ginoong Jesucristo usab diya sa Juan 14:6. Ako mao ang dalan, ang kamatuoran, ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa Amahan gawas kung pinaagi kanako. Na, klaro man ni kayong mga tugon sa Dios, iyang mga pulong. O karon kay inigkaluwas na sa tao, mikan kay siya misanong man sa stimulo sa Dios, pagtuo kang Kristo nga manluwas, diha luwas siya na kanang sulbad dayon ang iyang suliran sa iyang kahimtang ingon nga kanang sakop sa kaliwatan sa tao. That is his eternal security nga diha nga
naluwas siya, he is eternally secure. He who believes in the Son has life, na eternal life. Kaya hatagan man siya sa kinabuhing dayon. Okay, so these are review lang niya itong ipangisgutan. Mao ka na nga, akong gilabas kining real key of success in life kay mao man yun, daghan man yung mga tao ang sigig pangita og mga paagi unsaon gyud nila malampuson sa kinabuhi na klaro kayo ang mando sa Dios. There is only one way to get saved, one way to attain success in life, and that is nga ikaw maluwas. Okay, kagahapon atong gibiyaan tong pipila ka mga punto bahin ining atong tun-anan nga the real meaning of life. Okay, una sa tanan, ang usa ka magtotoo nga nagapuyo diha sa iyang dapit nga may gahom sa Dios, gitawag nato operational divine sphere. He is a potential. Di man nato, di tamulukso dayon. He is a potential pa. May puruhan pa nga siya mahimong mananaog. Okay? Kay ang pagtubo espirituhanon is progressive. You cannot reach spiritual maturity or our goal as believers overnight, dili. It takes time. So, nanginahanglan kini og kanang pailob sa imong because the Christian life is a constant struggle. We have to learn that from God's word nga. Progressive kini atong pagtubo, dili makasa. Mo bitaw nang atong gihisgutan ng operation kanang BAM, baby believer, adolescent believer, and spiritual believer, spiritually mature. Kaya mo nagiging na nato og operation BAM. Mo nang progressive kini nga atong pagtubo. Now, ang usa ka magtotoo nga sige siya sa pagtuon sa pulo sa adlaw-adlaw, may puruhan siya nga mahimong mananaog. Kaya naman siya pulong sa Dios ngayon magamit. Ang usa ka magtotoo, we are talking about a believer. Ang usa ka magtotoo nga way pulong sa Dios. Ngano wa man siya pulong sa Dios? Tungod kay wa man siya gana. O man siya panahon, di man siya mo kananggahin o panahon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Sama nini atong gibuhat dinhi. Ano nga itong Bible study through the YouTube, ubos nining ministry. Ang wa man siya gana. Wa siya kaikag, wa siya kainit, wa siya gugma, wa ipagpanumbalik mo, bitaw na nga, kung imong dapito na siya, sige tambong ta, o Bible study, mudayon na siya kanang baliba dayo, awa ko'y panahon na busy ko kayo. Mao man yun na. So, mao na, unsa ako man na. Mao man na iyang pagbuot, iyang man ang desisyon. So, mao na nga, wa siya doktrina, wa siya pulong sa Dios. So, a believer who has no Bible doctrine cannot handle any difficulty or hardship in life. Dili. Much more kung naanay mga katalagman nga maabot siya ang kinabuhi. Unsa may iyang magamit. Wa. Kutob na siya sa pagkataranta, pagkahadlok, unsa pa. Pagka mo talaw na siya, wala gyud. Confused na siya. Okay? Disorganized na gyud. Nagkayagaw na lang gyud. So, he is a product sa iyang decision. Mo may iyang gipili. It's a matter of choice lagi. So, mao na nga, a believer who has no Bible doctrine cannot handle. Dili yun siya
sugakod o atiman pagtubang o mga kalisdanan, mga pagsuway sa kinabuhi, labaw na ang mga adversity o mga katalagman niya. Now, sanglit wa may pulong sa Dios kining maong magtotoo nga negatibo mangod siya o malagi siya gana. Since that negative believer has no Bible doctrine, mo surrender gyud siya dayon. He throws in the towel or give up sa diha nga kanang hasulon na siya, tubangon na siya mga katalagman sa kinabuhi. Now, so mata kung iyon nimo nga produktor gyud siya sa iyang desisyon. Basta. So, mo na nga gipainomduman tas pulong sa Dios sa paggamit ingon nga mga magtutuo. I am talking to you as a believer. This refers to us, kita mga magtutuo nga kanang gipainomduman kita sa pulong sa Dios sa paggamit sa napulo ka mga mga kasulbaran sa ato mga sulan. 10 problem-solving devices. Ang Diyos nagasangkap ka na ito nini. So, ang pulong sa Diyos, nagamando ka na ito, gamitan na kanunay. When you need them in any circumstance in life, gamita. Namo na, it's a matter of choice po. Yapon. May mo gumugamit ka na, may mo pugdi, apan ang mando sa Dios nga gamita na. Kay kini usa manis mga punto bahin ini nga atong gitun-an nga the real meaning of life. You see? Kay sa panahon nga kita nagapadayon sa atong pag-advance sa atong Kristiyanong pagkinabuhi, kabot na ta niya ng dapit o bahin nga automatic na lang ni atong paggamit ni mga punto sa doktrina, mga pulong sa Dios nga atong magamit sa pag-atubang o bisag unsang mga circumstances kinabuhi. You see? Every time we need or we face any circumstance in life, be it in prosperity or in adversity. So mo na nga kaniyaman kita si kaduhang bahin sa plano sa Dios. Believer in time man ta. We have to continue living in time. We are supposed to be instructed by God's Royal Family Honor Code guidelines. Mao man ni. Kaya we belong to the Royal Family of God, di ba? Royal, harianon. So we must think as such and function as such. You see? Question. What is the spiritual knowledge of a believer? Why is, nga naman nga ang espirituhanong kaalam sa usa ka magtutuo, nga namang bililhon man. Why is it important? Nga no? Tubag? Tungod kay that is his only basis to live. God's will, God's purpose, and God's objective. Basta? Manang patunon ta sa kaalam sa Diyos. Kay, why makalupig, why makatupong, why makatumbas sa huna-huna sa Diyos. Divine viewpoint is much, much, much higher. Dili ikatandi sa atong pangunaw ng tawhanon. Ang iya sa Diyos is infinite. Ang ato finite mind. Mawitan ang gingos Isaiah 55:8 and 9. My thoughts are not your thoughts, neither are my ways your ways, saith the Lord. For as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. Na. Mao nang may nungdanon. That's why the spiritual knowledge of a believer is important, because that is his only basis
to live. That is the mora ka na basihan sa atong pagkinabuhi, subay sa kabubuton, tuyo, ug tumong sa Dios sa atong kinabuhi. Kay kung watay kaalam, kay by the way, naghisgot ko kaalam kay lahi ang kaalam kaysa kay balo. Gusto? Ang kay balo, knowledge. Kay balo, like academic knowledge, mana. Ang kaalam, labaw pa kana. Mo ni gitawag sa Grigong pulong og epinosis. Labaw pa kana sa kay balo. Ang iya sa Dios kaalam. Ang atoa kay balo. So mo na nga, kung watay pulong sa Dios diya sa atong kalag, we are not going anywhere sa atong espirituhan ng pagkinabuhi. Kasabot ka. So, the believer has, of course, giagan man lang siya sa iyang kabubuton. Kaya kitang tanan, mabeliever ka man o dili, believer na amantay kabubuton. Gihatag man sa Dios ka na to. O pinahagi niya na, muatubang kita ni ining gitawag og volitional responsibility sa matag aspito sa atong Kristohanong pagkinabuhi. Kay daghan sa atong mga isu, mga Kristohanon karong mga panahona, nagdahom nga sila nagkinabuhi o kinabuhi Kristohanon, even if they do not have Bible doctrine. They are hypocrites. Mo na description yun nila. Wa man sila pulong sa Dios niya. Magdahom sila nga. Nagkinabuhi sila sa Christian way of life. Sa may tawag din ni mo niya na, you are a hypocrite. Now, kay ang kanagdasig gud ni mga klasihas, mga magtotoo. No, dili, this is not to put them down. Ambot pasabot. Pag hulagway nimo sa tinuod yung kahimtang, nga unsay dasig ni ining maong matang sa mga magtotoo, mao ang ilang kinahiyang magasasala. Kita nimo? Kinahiyang magasasala ang dumala sa ilang kinabuhi. Mao na nga, it is their area of weakness. Ninundong ka? Area of weakness. Na may area of weakness, na po area of strength. Ang area of weakness, unsay magagawas diha? Mga sala. Sala sa nahuna, sala sa dila, sala sa buhat. So, it is their area of weakness that motivates them in their personal life. Na, ang pulong sa Diyos, nagatudlo ka na itong mga magtotoo, that God provided us the means to suppress the power of the old nature. Natuntang mabuntog, mapaluya. You see? Suppress, manigingon sa in English. That we have the means to suppress the power of the old nature. Pinagi sa pulong sa Diyos, particularly sa 10 problem-solving devices, nga gihatag sa Diyos kanato, ang usa ka magtotoo, mahimo nga siya may mananaog over his old nature's control. Yes. Watay ka pangulipas, kay nagisangkapan lagi ta sa Diyos. Usa ni hining pagsangkap kining napulo ka mga solusyon sa mga suliran. 10 problem-solving devices. We can be victorious over our old nature. Madili kini magkadumala sa atong kinabuhi. Hinumduman nato ang atong pagkaton sa pulong sa Dios. Dugangan kana, nuntan kana sa pagtuo. Ang resulta, espirituhanon nga gahom. In other words, in English, knowledge of Bible doctrine plus faith. Sagulan ba? Ang pulong sa Diyos, sagulan sa atong pagtuo, mo resulta ni og espirituhanong gahom. You see? Mao na hinungdan nga, no?
nganong importante bililhon ang pagkat-on og pulong sa Dios. The 10 problem-solving devices especially po. Start using. Gamita gyud. Unsa may naguna nining 10 problem-solving devices be? As kanang just to recall. Kung ako kang pangutanon aron atong tanahog na kainomdom ko pa, unsa may naguna nining 10 problem-solving devices. Di ba rebound? You see. 1 John 1:9. Rebound naguna. Kaning solusyon sa suliran. Suliran man ning atong mga sala. Basta. So aron kini masulbad, gamito nato ang 1:9 nga prinsipyo. Rebound. 1 John 1:9. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Ang Diyos matinumanon sa pagpasaylo kanato sa atong mga sala. So, human mo isugid ang tanan nimo mga sala nga nabuhat. Then keep moving. Ayaw gyud hunong. Keep moving in your spiritual life. Padayon sa pag-advance, pagsibog ngadto sa unahan. Inumduman nato nga ang Christian way of life is a supernatural way of life. Dili kasagaran nga paagis pagkinabuhi. Ug tungod kay mao man kana dili kasagaran, kini nang ginahanglan og di pod kasagarang paagi sa pagtuman. Kasabot ka? It demands a supernatural way of execution. Di man mahimo nato di man nato matuman pinagistawhan ng mga paagi. Dili. Cannot be. Because this is supernatural way of life, and so it requires a supernatural way of execution. Kasabot ka? No. Okay. Mag-isgotag usa ka magtutuo nga negatibo. Unsa ka tutuo pasabot? Ang negatibo nga magtutuo, way gana, way gugma, way kainit, way kaikag, way kanang panahon, way pagpanumbaling, lang yun. Dili mo kanang mubali niya, yun, way pagpanumbaling. So ang usa ka negatibo nga magtutuo, ang kalagmitan yun niya, musugod siya o kanang duda. Sugod siya duda o duha-duha sa iyang kaluwasan. Basta, a negative believer will tend to doubt his salvation. Nga naman, iba ka nga no. Tungod kay waman siya doktrina. Mao na. Tungod kay waman siya doktrina, musugod na siya o duha-duha, duda, murag, wala siya kasabot. That is the reason nga siya nagasugod na siya og duha-duha, duda. Mayon na siya siyang kaugalingon. Luwas ba ka kuha ni? You see. Kayo, sa diha nga moingon na siya na bisan sa tinuod luwas siya, moingon siya, sugod siya og kanang doubt, duha-duha, then he's making God a liar. Anang panahon na yan. Iyan naghihimo nga ang Diyos nga baka ko ng Diyos. Now, naibaw naman tag-unsay dangatan sa usa ka negatibo nga magtotoo. A negative believer is a confused person. Nagkaguliyang na lang yun ang iyang pangunahuna, kanang disorganized, na ipagkahilo na, nagkayamukat na, disoriented to the reality of life. Na siya mahilo na. Miserable, unhappy, unsure, dili siguro, unstable, way pagkalig-on siyang pagbarog. Therefore, pildiro. Pildiro siya nga magtotoo. Wagid siya puruhan nga mahimong mananaog o
Of course, gawas kung siya kanang mo restore siya sa iyang kahimtang. Okay? Kung naibaw naman ta, the solution is, unsa? 1 John 1:9, rebound technique. And then, move on, padayon, balik. Okay? Bangon dayon. Bangon. So, mo na nga. Okay, diha sa 1 Corinto 3. Uno nga to sa 3. Abrihin mong Biblia. 1 Corinthians chapter 3, verses 1 to 3. Nagaingon kini. But I, my brethren, ang brethren din fellow members niya sa royal family of God. But I, my brethren, cannot teach you. Oh, by the way, kinsa nagsuwat nini? Si Apostol Pablo. Cannot teach you the way I taught the mature believers because you are still baby believers. Meaning, carnal pa mo, babes in Christ. Ang i-describe ni why buot. Luoy rapot tawgon niya nagway buot. You see? Mao nagiingon diha. Mawa tay buot ug makarnal ta. Kita mga batang gagmay. Gipakatandi kitag mga batang gagmay kay way mga buot. So mao na ang gisulti ni Apostol Pablo sa iyang mga tinunan, sa iyang mga learners, fellow Christians, pero mao lagi na man mga itubo. Now, timan na nato ang Galatia 3:26 nag-iyon nga, you became children of God pinagi sa inyong pagtuo kang Ginoong Jesucristo. Diniti mo hunong una o ayaw sipyat sa sumpay nini sa kanang pagpadayon sa atong pagtuon ni ining mga bahin sa the real meaning of life. Magampot na, Amahan namong Diyos, salamat sa imong grasya. Sa imong tudlo ka na mong dugang pangkamatuoran. Bani kami sa pagbubuwag karon, ilikay kami sa mga kabilinggan, dada kami pagbalik ugma dinhi. Aron kami makapadayon sa among pagtubo, espirituhanon. Salamat niya mong Bible study, pinagi sa YouTube, ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry, kining tanan. Among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen.